Sa lalawigan sa Leyte, gidag sa usab ang mga voting centers ning adlaw sa eleksyon. Nasinati ang ginagmayng mga aberya apan nahatagan na kini og solusyon. Kumustahon ta ang uwahing kalambuan sa Leyte Province? Pinaagi sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, taliwa sa grabing kainit karong adlaw pan migawas og miboto gyud kay ato mga kaigsuonan dinhi sa lalawigan sa Leyte ug sa Eastern Visayas ses. Apan dunay mga ginagmay kakulian nga nasinati labi na sa mga machines nga gipanggamit. Sa Tacloban City, sayo pa kaayo nangandam na kini mga teachers sa ilang mga polling centers. Gikan sa pagpanglimpyo sa eskwelahan, ngadto na sa pag-andam sa mga makina sa makagamitan sa eleksyon ug uban pa. Pagka alas 5 sa buntag, nag-abot-abot na ang mga botanteng senior citizens ug PWDs. Gisirad-an unta sa trapiko ang atubangang bahin sa eskwelahan apan gihatagan og konsiderasyon ang mga nagkarga sa mga PWDs ug mga seniors. Ang uban gipasud gyud mismo sa grounds aron makapaduol sa polling centers. Sama nining usa ka botante nga parehong senior ug PWD mihangop sa early voting. This is an advantage actually, kay especially so when ako senior citizen na PWD pa, there is really enough preparation for me to be able to come here. Sa regular voting hours na labihan kadaghan sa mga tao nga nag-abot-abot. Ang ubang mga presinto hilabihan kataas sa pila kay pipila ka mga ACMs na aberya ug wa dayon mudawat sa balota. Mga nanay, tatay, dito kita pag-iskuha ng information desk para di na kamong korean, di dapat kita. May kita information desk ay ang taga-eskwelahan makapila sab kahigayon nga nipahimangno sa mga botante muduol sa information help desk aron mas daling makita ang ilang mga pangan ug precinct number. Kay aron mapadali sila, inay sa mga posted voters list mangita nga daghan ang nagdasok, dugay pa gyud makit-an ang ilang mga pangan. Samtang ses gikan sa Tacloban City milabyog ta dinhi sa Ormoc City ses ato sang gisusi ang sitwasyon ning mga orasa ses usa ka oras og tunga na lang sa di pa musira ang botasyon sa atong mga kaigsuonan apan medyo taas pa ang linya sa mga polling precincts dinhi sa atong nahimutangan sa Ormoc City Central School. Usa ni sa labing dako nga voting center dinhi sa Ormoc City, upat ka mga barangay mga residente nila ang mubutar dinhi ning maong eskwelahan. Dunay 12 ka mga clustered precincts na hinabi nato bag-uhay lang ses ang mga DESO technical support staff dinhi ning maong eskwelahan tulo ni sila ug miasoy sila nga sa 12 ka mga machines dinhi ning maong eskwelahan moabot sa siyam ang nakasinati og minor nga mga glitches o mga problema karong adlaw. Hinuon na solusyonan ra nila ni SES ang problema sa scanner ug ingon man sa printer sa machines. Gani nakuyugan nato usa ka DESO staff kaganiha nga gipatawag sa mga EB personnel kay aron sab nga check ang ilang machine kay mihunong na sab kini og pagdawat sa mga balota. Gitrapuhan lang niya ses og gamay lang nga pag-ukab sa makina apan mibalik ra sab hinundayon ang ACM sa pagdawat og machine. Padayon pa pagdawat sa balota padayon pa ses ang pag-abot-abot sa ato mga kaigsuonan dinhi dunapay sa ato nasulti na usa ka oras og tunga una musira sa alas 7 nga botasyon. Pwede pa kay muhabol katong mopay paggawa siguro sa ilang trabahoan o gikan pa sa laing lugar para makaapas sa ilang pagboto sa di pa hingpit kay musira ang atong polls karong alas 7 sa gabi. Ises Nick, kabahin sa peace and order din sa Leyte Province, kumusta ang security measures nga gipatuman? Ilabi na nga ipahigayon na unya ang consolidation sa mga votes ug ang canvassing. Pabilin ang hugot nga seguridad nga atong mabantayan sa mga polling centers. Doon na gyud ang presensya sa kapulisan o kasundaluhan. Hinon distansya rin sila gikan sa mga eskwelahan base sa nalatid sa mga lagda. Sa mga kalungsuran o sa mga dakbayan dinhi sa Eastern Visayas nga atong nasubay ses, doon na gyud mga checkpoints labi na sa mga boundaries. Mabantayan gyud nato hugot kay ang seguridad nga gipatuman sa mga otoridad aron mapabilin ang kahapsay o kalinaw nining adlaw sa eleksyon og magpadayon kini hangtod sa canvassing of votes. Ses Dagang salamat, Nico Sereno.